Tulo ka tuig nga iban sa Lapu-Lapu City Sports Commission ang duha ka basketball teams nga nalambigit sa rambol atol sa Fiesta League niadtong Setyembre 29 sa gabii. Gawas ni ini ang matag team pamultahon og tag 15,000 pesos. Kini ang gipahibaw ni Vince Karungay, Commissioner sa Lapu-Lapu City Sports Commission. Matud ni Karungay, sikit ang score sa duwa niadtong higayuna kay parehong nag-ilog ang duha ka team nga maka-advance sa second round. Usa sa mga player sa Ambers ang unang nanumbag sa usa ka player sa FHM nga misangpot na sa rambol. Matud ni Karungay, nakuha na nila ang mga pangan sa mga players nga nalambigit sa rambol ug nahinabi na usab nila ang mga coach sa duha ka team lakip na ang tag-iya ning ini. Nasabutan usab sa duha ka teams nga mag-abot sila sunod semana aron magpinasayloay. Oo, ma'am, mo gito ipagtuman, ma'am, kay dili man po ito, maayo lang makita agad nga aksyon niya. Di sila tay mahimong ehemplo sa mga kabatanunan kay sila may nasa sakto-saktong edad, nag-ingato na noon sila.